Sugod karong adlaw Oktubre 3, 2022, epektibo na ang pagpatuman sa fare hike sa plitihan sa mga public utility vehicles sa tanang rehiyon sa Pilipinas. Kini human giaprubahan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang petisyon sa usbaw plitihan niadtong milabayng bulan. Sa Davao Region, gisugda na sab sa mga driver ang pagpaningil og dugang pamasahe sa mga pasahero. Isip pagsunod sa gipakanaog nga kamanduan 15 diyas human ang anunsyo sa LTFRB Central Office sa usbaw plitihan. 12 pesos na ang minimum fare sa mga traditional jeepneys gikan sa kanhi 11 pesos. 14 pesos alang sa modern jeepneys. Ordinary bus anaa sa 13 pesos. Aircon nga bus nga naa sa 15 pesos, samtang flag down rate sa taxi misaka na sa 45 pesos gikan sa kanhi 40 pesos. Kabahin sa pag-usbaw sa plitihan, gikinahanglan nga magpaskil ang mga PUV operators ug drivers sa ilang updated fare metrics sulod sa ilang units. Ang petisyon sa usbaw plitihan hangyo sa mga PUV operators ug mga drivers tungod sa nasinating pagsaka kanaog sa mga produktong petrolyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.